May bawal wala sa ikuan bawal nato backup. Okay, diniga bahin na makiglaan labot sa pagpaprograma sa Department of Agrarian Reform ato makauban ang paruan sa Misamis Occidental ato ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 no? Ato makauban ining beda Sir Danilo Pilar ani beda sir labot aning gipaygayon karon diri sa Barangay Tipulo no nga pulong-pulong og unsay lantaw nimo og unsay updated. Sa dili pa mayong adlaw no. Adlaw sa mga televiewers sa DXDD o tigpaminaw po no sa DXDD. Salamat kayo sa inyong pag bisita po dinhi no atol sa atong ipaygayon nga pulong-pulong. Actually, ang gihimo na tong activity karon pinasikad ni sa mandato sa Executive Order number 75 katong gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagmando nga ang tanan nga mga government-owned land nga gi-donate or ilabang gipalit sa mga government agencies nga wala na gamita, bakante na, ihatag ni sa gobyerno sa Pilipinas o pinaagi sa DAR ato ning i-distribute sa atong mga potential farmer beneficiaries. Karon nakita na to nga dinhi sa dakbayan sa Osamis, sa probinsya sa Misamis Occidental, dunay duha ka military reservation nga gitawag na to government-owned land. Dili tanan sa area kay kini more or less 48 or 47 hectares. So wala tanan ma-occupy sa army ang maong area. So dunay mga exist areas ani nga wa na gid gamita for purposes sa military, but gitikad ni siya sa mga farmer beneficiaries. So mao ni nga pinaagi sa mandato atong gi-cover ni. O karon nata sa proseso nga ang DVC, ang DAR Validation Committee sa Central Office magpahigayon na og resolution nga nagmando nga ipadayon ang pag-cover niini kung mapirmahan to. No karon gapahigayon ta og preliminary nga pulong-pulong aron atong i-identify atong ilon kung kinsa tong mga tao nga aktual nga nagtikad sa yuta nga wala may sakop sa gibutang nato nga kampo no kanang gihimo nga detachment or kampa sa military nga exist no sa ilahang gi-reserve. Now mo ni nga daghang mga kaigsuonan nato nga nanambong gini aron atong i-identify uban usab ang mga opisyal sa barangay kay sila may naswito kung tinuod ba ni sila nga nagtikad sa mao nga mga yuta nga naisakop sa military reservation. O usa sa tong purpose ani mao sad ang pag survey perimeter no perimeter na to atong tan-awon kung ang boundaries sa military reservation o boundaries sa pikas nga dili na military aron dili ta makalapas sa katungod usab sa uban nga mga tagiya sa yuta ato po nang respetuhan sila. Okay. Sumala pa ni Mayor Gadwin Hadomon ganiya sir no nga dili lang taman sa pulong-pulong no matuldukan na dunay kaumanan nun yan kining maong paghatag o pagtagad no labi na sa kato mga nanimuyo din kay suba pa din mga 168 man siguro ni ka 160 plus ka mga family ang naa din. Tinuod no gusto si Mayor Gadwin Hadomon may kagon siya nga mahuman ang tani aron ang titulo maangko na ngadto sa atong mga farmer beneficiary. Salamat sa kaikag usab sa atong halangdong mayor dinhi sa Plaridel. Subo na to nga ang proseso dili man madali-dali dili na to railroad. So dunay mga proseso nga atong ginasunod sa mapananglit sa resolution niya sa DBC. Doon na pa'y musunod niini ang itawag og deed of transfer, DOT. Diin ang army mo execute sila og deed papilis ngailang i-transfer ang maong property in favor sa Republic of the Philippines. Diha ang higayon na tituluhan na dayon na sa Republic of the Philippines.
after tituluan sa Republic of the Philippines, magangdar ang Department of Agrarian Reform mauna na ang moisyo na dayon mo generate og titulo nga na-identify na to, titulo sa mga na-identify na to nga potential farmer beneficiaries ug mao na atong iparehistro sa Registry of Deeds, addition na to i-distribute. So taas pa ang proseso ani, but gitagaan ta ani og timeline nga atong i-deliver karong katapusan sa 2024. Okay, so dagdag timeline no, naagyo timeline ninyo. Na timeline atong gisunod ani, ang ato lang gipaabot ang mga additional nga instruction niya sa central office. So doon ay sumapa sa pulong-pulong ganiya. Doon ay mga nanimuyo nga wala nagtikad, no? Nagpuyo lang. Di na po nagtikad. So possible ang ma-priority o mahatagan gyud dining titulo katong doon na lay gitikad gyud. How about katong walay gitikad? So ang atong ang usa sa mga guidelines na to sa pag-award niya sa mga titulo sa yuta nga ilang gitikad katong yung doon na sila actual nga tilins, because ang purpose sa EO 75 is agriculture, no? Agriculture, tagaan na to og ma-stabilize og ma-ligon ang paghupot o pagpusis sa atong mga farmer beneficiaries sa ilang gitikan. Now karon wa man ni titulo kay kuan pa man ni, no? Military reservation. So aron malig-on, ma-stabilize sa ilang economic situation ug ilang pagtikad sa iyo tatagaan nato sila titulo. Now usag sa mga priority ani katog yung dunay gitikan. Now ang walay gitikad dili sila priority, no? Mao ni sila nga tagaan ni sila og negosasyon, unsay kuan ani, unsay mahimo sa atong departamento aron dili moolbo niya ang kasamo kay ang usa sa mga hinungdan unya nga mapilyor ang atong programa or mapilyor ang ato ang programa sa gobyerno against insurgency, mao mo kuning walay insakto nga pagpangapod-apod sa wealth sa bahandi ug ang yuta bahandi man ni siya. So kundi gani na to matarong ni moulbo na sad ang insuryensya. So ato nang likayan. So mao ni nga doon tayo gipahigayon nga mga magician niadtong mga tao nga walay gitikad pero nakapuyo. So doon na tayo positibo na nga resulta sa mga libitaryong pamilya nga medyo nakaangkon din sa military reservation o nakaposisyon sa military reservation og dako-dako apan naay namuyo nga walay gitikad, naapoy namuyo nga naay gitikad. So positibo na o yun ang mga libitaryo nga ihatag nila. Matag po sila. Ay, so apil na siya matagag title. Apil na siya. Pero doon na may mga pamaagi ana nga paghahimuon para malikayan ang medyo pagsupak o niya, no? Mga violent reaction sa mga lumulupyo. I see. Okay, labot niya. Usaon man na pag doon na ba equal distribution na or equal nga pagbayin-bayin? Dili na siya ma-equal tungod kay base man sa actual nga gitikad. So doon na yung mga posisyon. Kung doon dako nga gitikad ang usa ka individual, mao to iyang maisyuhan og titulo but dili mula pa sa 3 hektaryas. Okay. Di mula pa sa 3 hektaryas. Kaya atong threshold, ang limit ani is 3 hectares. So mula pa sa 3 hectares, sobra na ihatag nato sa uban nga wala po'y titulo. Pero most likely diri walay nakaangkon og 3 hektaryas nga kuan gyud, no? Kay di man na nato pwede ihatag ang 3 hektaryas sa usa ka farmer beneficiary. Pasabot sir, doon na po sila obligasyon, responsibility katong matagaan sa titulo nga mahimong kanabang productivity or kanang mahimong doon mga produkto possible no ang ilang yuta no nga giugmad. Mao na siya usa sa trust or tumong sa ato ang departamento nga human matikad ang yuta kinahanglan himuon lang produktibo. Now, dili lang ang programa sa Department of Agrarian Reform nag-undang inighuman og pagpanghatag sa titulo sa yuta, kundi nabatay mo sunod nga mga support services. So ang support services nga gihatag nato, sila mismo himuon ni sila nga i-organize sila into cooperative
o association o mahimo na sila doon na accreditation sa CDA or sa SEC baka as the case may be, diha na dayon mosulod ang mga ayuda nga ihatag sa gobyerno sa mapananglit sa ilang kinahanglan nga agricultural nga mga equipment sa mapananglit sa pagdaro tractor. So kung mao na ilang gikinahanglan, tagaan sila og traktor. Kung kikinahanglan nga mananom sila og mais para mahimong produktibo ang yuta, tagaan sila og corn sealer, tagaan sila og uban pa, abono ug uban pa. Unya gawasan na doon na sa tay gitawag og capacity building aron sila mismo sa organisasyon makahimo sila sa ilang kagwalingong negosyo para mo survive, ma-sustain no ang ilang development sa ilang ekonomiya. Once ka madawat na nila ang title nili, may posibilidad ba or allowed ba silang ibaligya ang ining maong yuta? Doon ay mga restrictions sa RA 6657 sa Comprehensive Agrarian Reform Law. Doon ay restriction nga 10 years no. From the time nga na-issue na sa nahatag ngadto sa mga farmer beneficiaries sa ilang titulo, dili ni siya mabaligya within 10 years no. Kinahanglan iugmaron gyud kini siya sa sulod sa napulo ka tuig nga mahimong produktibo. Second, kung compensable ang yuta, meaning doon na sila amortization sa Land Bank of the Philippines or ang yuta dili voluntaryo nga gihatag, kinahanglan fully paid nasa nakabayad na sila sa ilahang obligasyon sa bangko. But karon doon na tayo bagong balaod ni atol ining balaod ni Presidente Marcos nga condonation atong Republic Act 11359 condonation law nga ang katong mga farmer beneficiaries nga doon na pay amortization sa Land Bank of the Philippines, utang sa Land Bank of the Philippines, ikondo na to, wala na sila bayro noon. Okay, wala na bayro noon, libre na. I see. Okay. So ning bahina positibo mo nga masettle ni sila kuno. Positibo ko no nga masitol ning tanan o moabot sa punto nga mahatagan gyud nato sila og mga titulo sa yuta nga dungay nilang gipangandoy. Sir, dunay mention si Mayor nga nag-mention siya usab no nga dunay subanin ba or nga program diri sa nasakop gyapon no sa military reservation area. Diha miya ng panahon na sa pag groundbreaking nila sa ilang pilot project. Tungod kay nakita ni Mayor Godwin Handumon nga part sa military reservation wala makultibar. Unya gusto siya nga mahimong green ang portion dinhi aron gitap niya ang Department of Agriculture aron mao'y mo provide tanan sa mga logistics sa mga kinahanglan sa atong mga igsuonan nato nga mga nitibo mga IPs no. Naghangyo siya ang mga IPs, ang grupo sa IPs naghangyo ni Mayor Godwin nga tagaan sila gamay nga pilot gamay nga luna no, hulaman nila ang gamay luna aron nga hulam nga ilang tikaron aron mahimo kini produktibo no. So dili wala na siya di sila ma-appeal sa paghatag ng title. Mura og dili because wala man na siya, dili siya yung perpetual nga tukod sa yuta. In fact, mura ra ni siya og pilot no nga project sa municipality of Plaridel. Dan sa karon pila ang aktual nga nagtikad nga pila ka pamilya. Sa atong initial nga validation, doon na tay 162 no ka mga farmer beneficiaries nga nag-claim. Pero ato pa ning i-validate kung tinuod ba sila nga nagtikad kay ang nanganhi maingon man nga nami gitikad na ami gapuyo since 1950s, since 1960s. So lisod kayo kon kana motuota no. So kinahanglan i-validate ni siya with the barangay officials kung tinuod ba. Pagtanaw na to nga wala siya gitikad, disqualified siya no. Natoy na-mention gani apil sa pulong-pulong sir nga
igsoon, nasa yung mga igsoon pero duha sila nagatikan. Pero dapat sila uban ng mga igsoon. Pagkabalo nila nga doon ay gihimo ang DAR ni mura po bangayo na po ng mga igsoon. So na inahitabo nga na unsay bot pasabot ang priority kadto lang yung gatikan. So mo na ang basic kayo ang requirements nato sa pag-screen sa mamahimong farmer beneficiary katog yung actual tiller. So katong wala gatikad, it defeat the purpose of the law. Ngano atong tagaan silang wala gatikad, wala gapuyo diri tuwa sa laing lugar. So it defeat the purpose, no. So kato yung gatikad mo atong tagaan. 2 days ni mo na sir, dunay bot pasabot karon dunay pag-survey mo. Doon ay parameter survey atong himoon para atong ma-delineate ang meets and bounds, ang mga boundaries nga medyo utlana no sa military reservation o sa mga private nga properties. Kalisod po kayo maka-encroach ta sa mga private properties. Ang atog yung i-cover katurang military reservation. Pero kani hado na to gihon nga dunay mga title usa ba to murag wala na Title? Di gito murag layo gito sa tinuod kay ang tag-iya gyud ini is ang military ba. Wala pa ni title. Amo na ning before mi sulod diri, amo na ning verify sa Registry of Deeds kung doon na bay title nga na-issue in favor sa military. Pero wala pa, no? Wala pa. So tingali sa mga kasikbit nga yuta doon ay mga titulo so mo na itong respetuhan kinahanglan di ta makalapas ana. Karon na po ba yung military diya? Pero more on detachment na lang ang nabilin. Gamay na lang, pila na lang ka trupa ang nabilin. Mga 3, 4, 5 ka plus doon ay gamay nga mga kapgo. Mauragin na siya. Diligid pareha sa Camp Burgos nga medyo dako-dako po og sa Pulacan. So, okay sir, sa sabi-sabi sa sunod sir, sama din no ng mga titling daghan pa bagyapon ang mga benepisyaryo nga wa pa nahatagi kining title sila mga yuta. So far murag gideklara na lolad na lolad na ang Misamis Occidental. Wala na tay coverage nga ipahigayon sa Misamis Occidental kay medyo na humana hapit. Gawas lang aning EO75. Ang EO75 bag-o ni panahon ni Presidente Duterte kay dili man ta maka-cover sa una sa military area, military reservation, mga eskwelahan, mga uban pa nga ahensya sa gobyerno nga nakapanagiya og dako kayong yuta pero wala gamita. So sa panahon ni Duterte ra ni siya nahimo. So mo ni nga gipadayon ni Presidente Marcos mo ning gipadayon po nato ang pag-cover ani. Gawas ana sir usa pay mga programa sa DAR atong pwede na to may bawat. Ang mga programa sa DAR gawa sa pagkampanya na to sa tanan nga mga farmer beneficiaries pagpahibalo nga ang ilang utang sa bangko nga katong kompensabulan kuha na wala na no gi kuha na kini gi kondon gi kondon na second padayon ang atong ERBDSP karon ang kining Agrarian Reform Beneficiaries Development Program sa usana ka division sa ato ang provincial office nga mo'y naghatag og support services sa mapananglit sa katong giingon ako sa unahan nga mga traktor, mga mudboat, mga corn shearer, mga rice harvester, uban pa o kining capacity building paghimo nila nga usa ka kooperatiba aron makatukod og negosyo. In fact, doon natay daghang mga negosyo, kooperatiba nga farmer beneficiaries nga doon na mga negosyo sa mapananglit sa Magsilom, sa Baliangaw nga doon na sila matawag nato nga faktorya or kanang kuan sa sardines, no? Produce na sa sardines. Sa Tudela doon na natay mo-produce og world class nga banana chips. Og diri sa Baliangaw doon natay bag-o nga project sa Belpaid nga in coordination usab sa local government units sa Baliangaw nga naghimo sila og peanut butter nga world class usab, no? Tie up ni sa DTI, tie up ni sa tanan nga mga agencies sa gobyerno nga makatabang. Yes. Ang main ani ang Department of Agrarian Reform.
Okay, sir, salamat kayo sa igayon na kaubang kanamo. And siguro ang ipaabot na lang nimo no basin do na kay additional information sa atong mga tigpaminaw ug naglantaw nining bayan. Okay. Salamat kaayo sa DXDD. Salamat sa tanan nga naminaw karon og nagalantaw sa ato ang interview. Ako lang itawagan ang mga farmer beneficiaries nga wala pa makadawat og titulo sa atong project split, no? Atong project split nga gibahin-bahin na ang nag-usa nga titulo ngadto sa naginusarang titulo nga mao ang i-title. No murag do na pay wala makadawat. So palihog lang adto sa opisina. Og do na po uban nga basin og wala pa madawat ang ilang titulo sa regular kini gitawag nagkluwa. Palihog lang no pag adto sa atong opisina. Katong do na po yung mga problema nga legal sa ato ang mga kalungsuran sa mapananglit sa mga pagpanaop o sa mapananglit sa wala pa maabang ang ilang yuta, palihog lang sa pagbisita sa atong opisina. Bukas kini gikan sa Lunes, gikan sa adlawng Lunes sa May alas 8 sa buntag paingon sa alas 5 sa hapon, Lunes hangtod sa Biyernes. Og mao ni in behalf sa atong paro si Paro Jabar Pandapatan, ang atong parputo kini si Danny Pilar ang inyong parpuan sa Misamis Occidental. Salamat kayo to kauban ang ato ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 Sir Danny Pilar, Sir Danilo Pilar ni Bayna. Kauban ako si Double D 45 Dudong Bargamento, kini si Double D 8 Manuel Ronquillo Gio. Daghang salamat, keep safe.